Lumad Hilongosnon of the Local Government Unit of Hilongos. Human hong sulti usap mo kuan. Go. Pandemya, bagyo, mao kini ang mga katalagman nga nakahugno, nakapasakit sa kadaghanan. Pipila ka tao ang napepektuhan, nasakit o nakaltasan sa kinabuhi nga mao'y lason sa pagsubo o kagoon. Apan bisan sa kalisod, di mawala sa mga Pilipino ang pagtabang sa usag-usa. Adunay nakalilaing sektor sa komunidad na andam motabang o mag-alagad para sa katawan. Dili malilom na kung adunay paghiusa, panihinugsunay o paghigugmaay, magpabiling ligon o hapsay ang katilingdan.
Beren Immaculada Concepcion.
There you have it, ladies and gentlemen. Tribo Pondok Madasigon of Ilonggo South District.
Daghan kayong salamat. Tribo Mausmagon of sa imo baybayon nagwapa ang mga mangingisda nagdalagan sa kahabunan sa hinulong sa upapangisda sa dogabi ilagipuyan na Mag-uumay ka po kayo, Baba!
Buksay, kilikil, jutay, buksay, buksay, padulo sa dahon.
pag-imo ng isda para na makayapot ang imo nga pangandoy. Ug mausad na ang ato gipaningkamutan para og madamlag, malindot ug masaruhay ang iyang pangandoy. Ga, nak, tanawa, gigrasyahan tag maayo, kadaghan sa akong kuha. Salamat kaayo sa Ginoo. Tanan nga akong nagabot karon, sukli kini sa pagpaningkamot sa akong mga ginikanan. Kabisat naman sa kalisod, dili babag para magkabot nako ang akong kaugmaon. Salamat, ma! Pa! Pa, daghang salamat sa inyong mga giya o pagpaningkamot. Nagkabot na nako ang akong pangandoy.
nga gigamit and ang action sa mga